Gutom mo niya, 5 na kung kwarta ba? Ito kindi deh. Nakatagtindi nga kan gaw, tabukon gaw. Wag mo tindi nga tambukon daw. Saan na daw? Wag mo tindi ka daw. Dunya na daw. Ano na gaw gaw? Sabi. Ay, tabi daw. Ini mo palitan di daw. Okay, ala gaw. Alas 5 gaw. Daw. Kilo 5 mo ni daw. Ngot gaw, gutom bi gaw. Daw, sabi mo ko gahapon daw. Gahapon. Ay kato gaw, ya buto gaw gaw. Ah, bantog kay malipayan kay mo gahapon daw. Kita mo gahapon malipayan kay mo ba. Oh, ya buto gaw. Idalan lagi ti mo iya lagi daw. Kay lain nakitaan daw. Lagi gaw. Ah, may nang tugaw kay. May nangingana gaw kay. Napakay mama, napakay lula. Yo ang malay mo gaw gaw. Dili sa gaw.